Good morning! Hello everyone! So today is January 3, 2025. Awang ito ba? Nga naman na? Nagbalot! Okay naman na. So, time check is now 7:15. So, nang labar akong puti guys. And then, sabunan ako kurang anak mo ay magbanlaw. Kay namutuhan og mata. Always mamutuhan. So, karon mo ang kapistahan sa among novenas sa Señor Santo Niño sa among barangay. So, maloawi ka na mo imo kaming tabangan. So, dulhog time na sa guys. So, si Chucky asaron. Nara si Chucky guys. Nahagi-overtikan kong Chucky da. So wala pa ko'y pamahaw. Then kayod time na naman. Ikadawang adlaw sa duty sa tuig 2025. So the weather is good. Pero ganihang buntag pagmatan ako kay gaulan-ulan siya. Ito. Pero wala naman karon pagabuntag ito gaulan. Tanawa hayag kayo. Hayag kayo ang adlaw. Ang sinag ng araw. Grabe. So siya. Chok. Alin na. Manapamahaw si Chucky guys sa TikTok. So hello guys, pag-abot na ko sa tindahan wala man si Bana. So naglakaw na lang ko guys padong sa akong gitrabahoan. So nihapit ko ana sa unahan kay nagpalit ko og sudan og kanon para pamahaw. Wala ko padalagkan gikan sa mua kay way plastic nga butangana nahurot na jud siya tanan as in. So magpalit pa mi. So maglakaw ra ta. So actually guys nana ko ani sa briefing area. Sa tuman na kong linakaw, nag-abot ako diri sa briefing area. So daghan kayong mga guests guys. So daghan pa kayong mga manananaw og botanding. Parehas na ako mura og botanding. Dakong mananap sa dilang piskay lang mga balongos charot. So lakaw jugo ani guys hangtod sa barangay. So lingaw man pod kay daghan kayong mga talan-awon sa kilid-kilid. Nakurog-kurog lang akong video kay gapaspas og lakaw kay hapit na alas 8. Malate na ko. So inana ra jud ako ang live tari naglakaw ra jud ko. Igo ra jud kong gisingot-singot pag abot sa barangay guys. So mao to guys. Unsang pagagama nga pag abot na ako sa barangay nanawag kong Dinesis. Naabot na siya sa balay. Naabot na siya sa tindahan din. Tayo pagkabana, ilukas mo kami nga sa kinabuhi, wala katapusan. Ito po na nga mo yung kanikalinghuban sa pagmalagod sa mga misterious sa Santo Rosario, sa mga labirin na. Ano man siya tinuruan ka on how? Wala mag-play di ay. Guys, muli namin. Doon. Muli namin. Okay. Nga.